Nanay, walay sama ang kakugihan. Si Mama, wala ginaatrasan. Para kang mami, walay imposible. Pag-undang na ang tanan, siya, gulang gihapon. Ang kauban nila, Champion Supra Power. ang among most powerful whitening formula aron sa puti nga walay bilin-bilin. Kini ang kauban sa mga suprananay. Champion Supra Power. Ang puting walang pakas ay ayon sa test gamit ang putik, ice cream at dugo sa polycotton. Champion Supra Powder Detergent Bar and Powder. Iladong di kalidad sa Kalimpyo sukan 1977. 5 pesos SRP lang kada sachet. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Okay, niya nausab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay, sa gihapon no, ang magkauban, gihapon na to no, dinhi sa istasyon ng atong mga kasamang radyoman sa technical side, si kasamang radyoman Tani Luod o kusab si kasamang radyoman Tax Ilumba. Okay, sa gawas, maugyapon no, ang atong mga kasamang radyoman Rinaldo Cuenca o kusab si Kion Ilumbaling. Pasiunang patimbaya sa gyapon no, sa atong amahan dinhi sa istasyon. Ang atong station manager, si kasamang radyoman Edgar Dagumo, ubana sa iyang mga kaubang, mga radyoman. Maayong adlaw sa Ginoo, sa gihapon, no, kanatong danan. Ang atong pizza karon, pizza 2, sa bulan sa Agosto, tuig 2020. Okay, no, sa miaging Domingo, pasensya nga wa ta ka padayon. Okay, naputol tungod kay nawala ang atong electric power supply. No, nag-brown out, naaman to schedule. Ang schedule ato alas 7, tama na alas 7:30, pero mura magwa matunong ang schedule. Oh, dito man natunong sa atong schedule, no? Mauna nga naputol, pasensya. Nakaron, diri na ta, no? Ato tong ipadayon, no? Sa ako nang giingon mo pahulay sa ta atong maraton na tong discussion mahitungod sa ribulto. Dayon, napapoy nakahanging na to nga topiko mahitungod sa Day of Worship para sa atong, espesyalmente yun para sa atong mga igsuong SDA kon Seventh-day Adventist. Okay. Now, mo balik lantaw sa ta sa kinibang dapat natong mahibaw-an o hinumduman kung nakahibalo na tao niya, nagkalimot lang. Kinibang, unsa man gyoy makapausa na to, no? Unsa man gyoy makapausa na tong mga believers o matuhuon, no? Ako particularmente gyud ko og unity o panaghiusa, no? Dili lang kay diha sa pamilya, sa atong panglantaw sa kanang form of government, kanang sa mayong sistema sa panggobyerno. Okay. Now, labing angay gyud nato gyud unta itanom sa atong huna kanang panaghiusa sa pagtuo. Kay mao gyud na ang gilitok, gipamulong gyud mismo sa atong Ginoong Hesukristo diha sa ebanghelyo. Kay kung moingon gali ta nga mga Kristohanon ta, dapat ato yung tamdan o unsa may gusto sa atong Ginoo. Unsa may giingon sa atong Ginoo diha sa ebanghelyo nga giasoy ni San Juan. Naghisgot siya mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo nga miyahat sa langit ang atong Ginoo, mihangad siya sa amahan o namulong siya. Amahan, mausa unta sila, maingon nga ikaw ug ako usa. Unsa ba nang usang gisgutan gipasabot sa atong Ginoo nga mausa ta? No? Siyempre, diha sa atong pagtuo.
Diya sa atong pagtuo kay og magbahin-bahin ta dili ta mag-usa. Okay, kung dili ta mag-usa, bisig kinsa naman siguro, kisa may ganahan anang dili ta mag-usa, no? O gunya, apil yun na diha sa pagtuo. Mo yun na pinaka-importante kay si San Pablo gaingon nga, usa ka bautismo, usa ka pagtuo, usa ka Ginoo. Unya anong nadaghan man ni? Anong nadaghan man ni atong pagtuo? Now, sa akong analysis, sa akong kanabang pamalandong, dili man ingon nga gituyo nato ning magbahin-bahin ta. Kinsa ko'y magtuyo, kinsa ko'y ganahan anang mag-divide ta, dili ta mag-usas pagtuo. Pero musugot ta og sa dili, nabahin man gyud ta. Nya kinahanglan ato ni siyang tukion nganong nabahin ta kay lisod po kayo kung mag-speculate ko diri nga inyo nang gituyo nga magbahin-bahin ta. Now ako for the sake of the doubt nga dili man ko kabasa sa inyong hunahuna o sa inyong hunahuna sa inyong kasing-kasing, no? o kung sa naa sa inyong gibati ba? Ang Diyos ra may makabasa. So lisod kayo hukman mo nako nga gituyo gyud na ninyo ng kanang magsupak-supak mo sa pagtuong Katoliko, no? Bisag kahibalo mo nga husto. Now naamanggoy kanang gitawag og sa moral philosophy gitawag na siya og kanang honest mistake. O honest mistake, dili lang gali na kay sa moral philosophy bisan pag sa uban makatungog ko nga dili sila maghisgot nga moral na siya, murag tawag na nilag natural, pero kung may itag natural, okay, natural nga balaod, dili nimo na ma-separate o mabulag sa moingon tag moral. Kay kung moingon gali tag moral, so kung say natural, dili na siya, synonymous ra gihapon na siya, no? Moral og natural, no? So mao na nga moingon lang ko no nga siguro gyud na sipyat lang gyud ta. Kaya ako gani di man ko makaingon nga sa tanan akong istorya diri puro ko husto, no? Mahimong masayop sab ko. Pero akong siguraduhon nga kung masayop manggaling ko, wala na ko na gituyo. Kana laging gitawag og honest mistake. Ang uban dili mo istorya, dili mo share sa ilang nahibaw-an diri sa radyo o sa kanang pangpubliko gyud kay mahadlok sila masayop. Okay, sakto man po na kay masayop pa lang ta. Ako lahi ko, no? Dili ko mahadlok mo share sa akong nahibaw-an. Dili po ko mahadlok masayop. Ang ako lang kahadlukan kung masayop ko niya, koreksyonan ko niya, dili ko mantigo mo korek sa akong sayop tungod sa akong garbo. Kana mo akong kahadlukan. Akong usbon ha, dili ko mahadlok masayop og istorya dere. Dili ko mahadlok ana, anong mahadlok man ko? Okay. Basta wala na ko na siya gituyo. Ang ako lang yung kahadlukan, kung masayop ko niya, inyo kong koreksyonan o niya, bisag klaro kayo nga ako nakabalansing na sayop gyud ko niya, dili ko mantigo mo korek anang akong sayop. Ano man, tungod sa akong garbo. Di ba? Mura yun akong kahadlukan, pero di ko mahadlok masayop, basta wa na ko gituyo. Mao na. Kay kung dili na lang po ko mo paambit diri tungod lang kay mahadlok ko masayop, unya, mura po akong gi-ignore po ang Ginoo sa iyang paghatag po og kahibalo na to. Nga, di man po siguro mo mutuo na ko nga, wa na gyud ko hinahibaw-an. Tara po ko hinahibaw-an. So, kanang akong nahibaw-an, kinanglan ako nang i-share. Kay wala man dili man hinakog. Okay. Akong i-share ang akong nahibaw-an. Kay, naara po siguro husto ana. Di ba? Mao na nga, kung mahadlok ko mo share kay, mahadlok ko masayop na dili na ko ka-share yun. Kay angis akong kahadlok. Di ba? So, ayun na ni. Di ko mahadlok masayop. Ang ako lang kahadlukan kung di na ko kahibalo mo korek sa akong sayop tungod sa akong garbo. Di ba mo ni akong prinsipyo? So, mao na nga ni ako dire, no? Akong iklaro ninyo,
technically, I have no authority to preach Catholic teachings. Sa rason tungod kay dili man ko ordained priest. Wala man ko giordinahan ingon nga magsasangyaw o preacher, no? Ang giordinahan o gi-authorize kadto ra man gi pandungan sa mga kamot, sa mga otorisado pod nga mopandong, kanang gitawag og ordination. Kanang ordinasyon nga gikan gyud ni Kristo sa mga apostoles og hangtod napasa karon sa atong nahibaw-an kana mga ordinasyon sa mga obispo, gikan yun na sa mga apostoles kung tanaw na to sa history. So, buti pasabot, ang ordinado nga makasangyaw gyud o adunay authority sa pag-preach ang mga obispo. Then apil po ng mga pari nga ilang giordinahan kinaghatag man sila authority. Isip ta extension tungod pod sa kadako na saging herian ni Kristo sa simbahan mao nang kinahanglan po sila mo assist nila mo nang mag-ordain po sila mga pari nga sa ranggo medyo ubos sila pero mo ra gihapon pare ra gihapon magsasangyaw nya asa man nato na gibase ato nang gibase sa Roma 10:15 katong niingon si San Pablo nga unsaon man kuno pagwali unsaon man kuno pagpreach kung wala siya gipadala o gisent unsa may but pasabot anang gipadala. Buti pasabot, gi-authorize. Gi-authorize. Mao na, unsaon man nimo pagtudlo kung wala ka gi-authorize sa pagtudlo. Parehas gud sa atong mga magtutudlo sa DepEd, no, sa atong edukasyon, dili man ka authorize mo tudlo kung wala kay lisensya sa pagtudlo. Unya dili pug ka mo kuan kung dili ka moagi og proseso na man ay proseso ay ka mahimong magtutudlo mo take pagali kag exam di ba ay gyud ka mo-authorize kinahanglan mo pass ka sa exam now kung moingon ka nga inana pud na diha sa Biblia Veritas na o ayo na tugtuon ng Biblia ingon ana man kay ti man niha si Kristo nagpili siya mga teacher nga mutabang lagi niya sa pagtudlo mahitungod sa gingharian sa Dios. Dili biya kay bisan kinsa ra iyang gipamili. Himani ha, ang gipamili niya una 12. Mga apostoles. Mao na wala siya moingon nga, kamo tanan, mga apostoles na dili tagsa gyud niyang pamili. Unya ang iya po mga apostoles gitudloan po niya nga kay balo man siyang dili pod magdugay po, dili man po maghangtod yun ang mga apostoles nga iyang gipili. Nagpili, giingnan po niya nga, pagpili po mo inyong mga sumusunod ninyo. Di ba? Nya, giunsa man nila pagpaagi, no? Kanang pag-authorize sa ilang mga successor o mga sumusunod. Kanang laging pagpandong sa kamot, we call ordination. Ordination. Mao na. So, tanaw na to sa history, kinsa man ang giordinahan sa mga apostoles nga kung wala na sila, mao na sila mo padayon. O mao na kinahanglang historya na dili na kay Biblia lang. Kay dili man nasulatanan sa Biblia. Di ba? Unya, unsa man tag kalig-unan ana sa Biblia. By the way, ako sa tong isgutan niya, ingon man ka Veritas nga wa kay authority sa pag-preach diha, pagtudlo. Nya nga nung naa man lagi kay sa radyo. Okay. Now, ako diri sa radyo tungod kay as a baptized Catholic, automatic naman guna nga na-authorize ka gikan sa authority po sa mga pare. As a Catholic, may himutang as binunyagan nga Kristohanon nga Katoliko, evangelizer ta automatic ana. Okay. Tungod sa atong bunyag na authorize ta. Pero bantay lang gid pud ta kung mo share ta sa atong nahibaw-an nga mo kontradikta sa atong official gyud nga teachers nga kanang we call magisterium. Lisod kayo, no? Now ako dili po ko moingon diri nga tanan nako laging istorya mo agree gyud o in conformity gyud sa magisterium kay may mo laging masayop ko. May mo laging masayop ko. Pero akong siguraduhon kung masayop bang galing ko wa na nako gituyo. Ang hinungdan lang ana nga nasayop ko kay kulang pa kog tuon. Okay, kulang kog practice. Kulang kog tuon o siguro pod kay kanang dili kaayo ko kanang discipline sa akong kaugalingon nga
sige rag tuon, unya wa po'y pahulay, kulag pahulay, di magkasayop-sayop man puglitok, di ba? Ako gali, moangkon jud ko ninyo din hinga, kanang akong program diri ako manang paminaon sa balay pod og sakto ra ba puto akong ipangyaw-yaw. Nya akong madiskubrihan, masipyat jud gihapon ko kanang labi na kanang mga tudling, mukutlo kog tudling, nya gunahon na ako, sakto akong gunahon na pero akong gilitok dili mao. Okay. So, ingon ana, wala na ko gituyo nga mga sayop. So, ingon ana, mga tinahod nga tigpaminaw. So, na-authorize ko tungod kay nabunyagan ko. Isip pistuhanon. No. Na, kitang mga Katoliko tanan binunyagan, pwede ta makashare sa atong pagtuo tungod kay na-authorize ta gikan sa mga otorisado nga mao ng mga obispo. Dili ang nag-confirm nako, obispo. Di ba? Unya nga mo pong grupo sa Catholic Faith Defenders gipadala pod. Di ba? Si Kristo gapadala sa mga apostoles, ang mga apostoles gapadala pod sila mga successor. Unya historically ang kanang ato mga obispo mao man na kanang ilang authority, nag-ordain sila mga pari. Unya ang mga pari pod gaawhag pod nato nga mutabang ta nila. Okay, mutabang ta nila. So, bot na akong ipasabot kanang atong mga pundok ron atong i-cross-examine na kanang grupo nga atong giapilan. Kung kanang ordinasyon sa atong mga pastor o ministro, genuine ba yun na? Paras na anang kanang grupo sa atong mga teacher lagi sa DepEd, ayaw po pag tuo-tuo na yun og naay mag-ingon nga, teacher ko, tanawa sa og tinuod pa ang teacher yun. Kung mahimo gani, kung di ka mauwaw, kuha na sa hilinga sa nang iyang ID kung tinuod ba yun na isang teacher. Parehas po sa ato mga pare, kinako yung nahibawan naman po yung mag-awat-awat, magsutana po o niya kay dili de tinuod nga pare, nagwar na gali si Bishop ana, nakahinumdum ko sa diha, kinay mga magpapari-pari po. Di ba? So mauna nga, pananglit, ang kanang mga grupo na to, di lang ko maghiskot, kitsa kay daghan man kay na sila. Now, inyong ipangutana, asa magikag authority sa pagtudlo ng inyong mga pastor o ministro? Mosampo lang kog usaha ka ng mga igsuon na itong INC kon Iglesia ni Cristo. Now, ang Iglesia ni Cristo naapod sila ordination, di ba? Kaya naman na sila ministerial. Naman na sila eskwelahan po sa pagkaministro. Pero ang atong pangutana, kanang ilang mga ministro naaban na authority to ordain. Di, unsao man nato pagtino ana, di mubalik ta og kanus ana sila gasugod og kinsay gasugod ana. Sa atong nahibaw-an si Felix Manalo man mo'y nagsugod ana. So dito ta mo focus dai ni Felix Manalo og asa gikan og authority si Felix Manalo nga motudlo. Mao na sa mga debate dili gyud mi malimot mga CFD nga amo gyud silang pangutan-on kinsa o kanusa o kinsa mao'y ga-ordain gahatag og authority ni Felix Manalo to preach. Di ba? Kahinumdom na ko sa ilang tubag, ana. Alang-alang may po sila, mutudlo po sila nga wala amang yun, no? Ang ilang tubag, ana, dili na ko no kinahanglan nga si Felix Manalo ordinahan pa o i-authorize pa tungod kay siya may gasugod, siya may nag-restore. Kung ikaw gali gasugod, automatic na kang authorize, ana, kay tungod sa Espiritu Santo. Oo. But pasabot, claim lang, kana lang self-authorization. Nya maingon nga, Espiritu Santo, unsa man guna to pagsiguro nga tinuod gyud nga ang Espiritu Santo may ga-ordain nimo. Di ba? Nga sa Biblia, personal man yun ang mag-authorize. Kahinumdum mo, si Kristo personal siyang ga-authorize sa mga apostoles. Unya ang mga apostoles po, personal po nga ga-authorize sa ilang mga sumusunod. Tagaan mo na kong example. Ako naman yung nalitok sa, ako po diayong kanang record sa balay, no? Kanang giuluhan ako Armageddon. Na ako'y programa po sa balay, kay pwede naman ta mag-record po na niya itong i-upload sa YouTube. By the way, ang akong YouTube, no, Veritas Dipolog, no? Pag, kuhaan lang mo diyan, no? Halughuga lang na akong YouTube, no? O kung gusto mo sayot pagyud sa atong mga past programs na ayud diha tanan sa YouTube nako ang Veritas Dipolog. So mauna no mga tinahod nga tigpaminaw. So mauna ako mo
ingon nga kinsa may ga-ordain ni Felix Panalo. So, mo sangko ra gyud ta sa pag-ingon nga self-authorization. Daghan kaayong self-authorization. Inigbasa lang nila sa Biblia, mo ingon na yan, nawa na, kini akong pagsabot, husto na, sayop ng mga pari, sayop ng, mo claim na dayon. Self-authorization. Kaya sa Biblia, personal gyud, but pasabot, dili imong kaugalingon may mo-authorize nimo. Sama lagi nga si Kristo ga-authorize sa mga apostoles o ang mga apostoles nag-authorize personally sa ilang mga sumusunod. Nya ako namang gihatag ninyong example. Mo kutlo ko ninyo mga obispo nga giordinahan og apostol nga wa ilaing makaangkon, Katoliko rin makaangkon na kinsa na mga obispo ha. Si Bishop Ignatius of Antioch og si Bishop Polycarp. Research mo diha sa bisag sa Wikipedia makita ninyo kinsa na mga tawhana. Mga obispong Katoliko na. Si Obispo Ignacio, ang ordain niya, ang authorize niya, si St. John Gyud, Apostol Juan. Hasta po si St. Polycarp, si Bishop Polycarp. Ang ordain nila, Apostol Gyud. Di ba? Dayon, dili na ko ka-memorize, ana. Di na po ko ka saysay gyud gikan gyud sa una paingon karon na kulang po ko anag mga clippings, no? Pero, mao na, wa manggoy laing pundok nga makatrace sa iyang kagikan nga maganid gyud pagbalik panahon sa mga apostoles kini ramong Roman Catholic. Naada ay makatrace pod ang Orthodox. Pero ang Orthodox na kuan lang, mura lang sila adi kay mura mao gyud ni Siak. Ni bulag sila sa Rome. Kung sila po'y pasultion, ang Rome po kuno ni bulag sa upat ka patriarchates. Kay puro sa kuno parehas gyud unta kuno authority tong mga patriarchates. Ang Rome kuno, ang Bishop of Rome nilahi kay ni declare nga universal pastor. Nga meaning ang iyang authority mas labaw kumpara sa ubang patriarchate. So mo na ilang kanang charge o pasangil pod. Pero sa akong kabahin, kung nideklara man ang Santo Papa nga universal pastor, kay kung ayuhon guni mo tuon ang Biblia, naa magi universal pastor. Paras ra na sa atong gobyerno, kung maghisgot tag ranggo, ang pinakataas sa ranggo sa Pilipinas ang atong presidente. Dayon na apoy mga subheads na dayon, bisan sa Department of Education, ingon na po, na Secretary of Education. Then, na po dayoy kanang bahin-bahin na, murag ng mga head gihapon, mga superintendent. Din sa ubos na yung mga principal. Ingon na. Naagi head. Unya, klaro man kayo sa Biblia nga, ang universal pastor, mao si Pedro. Klaro kayong gipili ni Kristo si Pedro. Bisag mupugnit lang kog teksto, kay hapikin namang oras, no? 3 minutos na lang. Now, kanang Juan 21:15-17. Kadtong giingna ni Kristo si Pedro, ati mana upakan ang akong mga karniro. Mga karniro ni Kristo, kung muinggay tag mga karniro ni Kristo sa ato pa, universal iyang gipasabot ana. Kay, ang katawhan ni Kristo tanan man. Dili man kay, diris Pilipinas lang, Amerika lang, ang mga karniro o katawhan ni Kristo, tibuo kalibutan na. Sa ito pa, iyang gipasabot kanang trabaho sa pagpakaon o pagdumala universal. Unya, timan sa pag-ingon ni Kristo ni Pedro ana, dili lang kay si Pedro tuwa dito, naiuban niya mga kaubang nga apostolis. Unya, si Pedro lagi mo giingnan nga, Pedro, ati man na ang ako mga karniro kay mo adto na kus langit o asa ko gikan. So, ang trabaho ni Kristo isip universal pastor, iyang gidelegate ni Pedro. Wa na kay panahon pag-discuss og ayo ani. Mao na nga ang ato mga obispo mo ingon, si Pedro mao ang unang vicar of Jesus Christ. Na? Unya kay katungdanan man na, so kung mabakanti doon nagay mapuli sama sa katungdanan sa presidente. Kung mabakanti doon ay mapuli. Unya may laing relihiyon nga makahatag og listahan gikan ni Pedro. Roman Catholic Church man. So, mao na nga ang tinuod yun nga pundok nga dapat natong hiusahan kining Roman Catholic Church. Di ba? Mga tinahod nga tigpaminaw.
Pero daghan kay mo mga objection kay daga na pus pagtulunan, pero ako mosalig ko kung maklaro nato kining Roman Catholic Church mao ang original gyud nga gitukod ni Kristo, kinsa man ta nga mo judge nga nasayop siya pagtudlo. Na? Nga kahibalo man ta nga kinsay gagiya sa iglesyang gitukod ni Kristo ang Espiritu Santo, di ba? Oh. Timan irago no kamo hinuktukin ninyo ni mga tinahod nga tigpaminaw. Unsa may hinungdan nga sa dihang diri pa si Kristo, nginiingon man siya, mangayo ako sa Amahan nga unta ipadala ang Espiritu Santo aron makig-uban ninyo. Huna-huna sa Ginoo kung biyaan niya ang iyang iglesia diri nga walay mo giya nga dili masayop, na wa gid gyud kasaligan ng iyang simbahan sa pagtudlo. Pero mao nang gipangayo niya ang Espiritu Santo para nga mugiya sa maong simbahan mao aron dili masayop sa pagtudlo. Unya di mo mosalig ana. Unya kay napadala man gyud tong Espiritu Santo sa iglesia niya atong Pentecostes, mao na ang makasiguro to nga ang iglesia o simbahan dili masayop sa pagtudlo. So mao na nga klaro kayo nga dili gyud angay tuhuan ng total apostasy nga gitudlo sa atong mga igsoong Mormons o Iglesia ni Kristo. No? Dili gyud masayop sa pagtudlo about faith and morals ang iglesyang gitukod ni Kristo. Og mao maning Roman Catholic Church mao na nga ako musalig gyud ko. Kay kung ako rin mag-interpret nga fallible man ko, tao ra man ko, mahimo ko masayop. So wa naman igong panahon hangtod sa sunod Domingo pohon sa mga oras o istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Tatak RMN. Merienda time! Himo ang panang pandesal, butang ikpan palaman. Kami saya,